Nami kay tinula. Kay araw. Nami kay gitula. Kuasa na isa be. Ano isang? Kamaron? Diri. Ilalam sa? Ayo. Madre? Mga guys, oh. Kaya nga yan guys, halap. Asag tirahi ba? Guys, kaon ta guys. Ngaon ta guys, ngaon. Sige, ay asag tirahi. Asa naman luwag na to ang god? Ah, di ara di ay. Ya guys, maliit ng luwag na mo guys, oh. Guys, kain na si tatay guys. Isa ko guys.